A day in the life sa usa ka bana nga nasawag na sige nagdahong ng kalikawa sa kalisod. Oh no! Alam na! Laing adlaw, laing video na sad live update sa usa ka bana nga nangamuhan diri sa jumerica. Oh no! Hi guys, happy Easter ninyo diha tanan. Kabalo naman gyud basta Easter gani sa atua, di ba magsugba-sugba man gyud ta ana. So mamalit tag para sugbaon. Pero lami kayong adlaw ron. Lami kayong panahon. Tunawa ninyo ha. Ah, what a beautiful day. Update ra ko pag mabot ako Kruger. Kabalo man ko moingon na san mo og kuan. Panos naman yes, murag limak adlaw naman ang nilabay. Ay pagbuot. Sige na lang gud ako ra pa ning i-share ang kaganapan mo atong niaging Easter Sunday. Wow. Ayong timing ra bug kayo ang grasya sa Ginoo kay lami man kayong panahon. Ug sa Pilipinas pa ni wa na gapadagat na siguro si Yeyets, gapahangin na sa kabaybayon. Sabay taas kay panglantaw sa kawananga dayon sabay damgo kanusta makaadtog jumerica. Pero karon nga naa ka jumerica yets. Karon nga na nag-jumerica, sa backyard na lang po rin tao magpahangin ani sabay damgo ug kanusta makauli sa Pilipinas para bangi. Aray ko pakat. Oh no! Bitaw no, wala jud makalupig sa Pilipinas basta kauban mo imong pamilya og friends kanang makaingon jud ka ba og lahi ra jud. Unsaon taman nga naaman tay kasabihan nga nasa Pilipinas ang buhay pero kailangan pumunta ng jumerica para mabuhay. Ayog hilak yets. Aray ko. Pero grateful gyapon kami sa gisabwang nga blessings ni Lord sa amuan no. Kay bisag kami ra dire, we are having a life nga dili gyud namo ma-imagine ag naami sa Pilipinas. Time sa sakto ra ba na imong English yets? Dayon ang pinakaimportante pag yun kay kuyog nimo imong pamilya gikan sa pagtulod hantod sa pagmata. Maong salamat kayo Ginoo sa tanang grasya nga nadawat. Salamat, salamat. Kay kabalo mo ang pinaka main goal gyud namo nganong nasaag mi diring dapita aside sa pitos kay ang kinambuhi og kwarta ang hisgutan. Ang among pinakatumong gyud kay magkakumpleto ug magkakuyog mi as tibok pamilya. Kay lisod kay kinabuhi sa una gasigi ra in taon kog wala silang kilid. Unya medyo ang kasing-kasing sa usa ka inahan ug amahan medyo humok man kayo. Maong naka-decide in taon mi nga dili na ni maselbe abante ta bahalag magkautang-utang para bangi. Oh no! Sumato, grabe kay sentimento ang bayot no? Murag gamay na rin kulang yes, mihilag na kadin sabay tulo sipon. Grabe na nakog niyaw-yaw bayot, wa ko kabantay nga nahuman na rin kog sugbaw, gutad-gutad sa mga lamas para bangi. Kamo mangutana ko unsa man yung mga kalihukan sa Easter Sunday. Sure ko nangaligo sad mo ba? Nagsugba ba sad mo samahan eh? Hambugiro man kay yets palaway. Mao na din ni atong inasal no? Ako lang pong gipalupad kay para masugba ra po dayon kay murag medyo katukubo na kani akong mga sakop. Murag dili na ko mangutana og lami pa na kay sa formadings balanggan murag ingon medyo kag kalami. Wow! Ug katong gusto makabalo sa atong ingredients sa atong inasal, comment lang kay ato ipalupad ra nako sa inyo ha. Ayaw lang ninyo ikatag-katag once makabalo na mo kay naaman tay ritual lahi mapasa ang kapangyarihan. Unya ang kamaot lang kay pagundangan ninyo ang ritual kay makabuang. Maong katurang mga kursonada atong pasahan sa ingredients, okay? Kay scary po na imong ingredients yets, imuha na lang na ayaw na lang mi damay-damaya. Dili may nang magklaruhay ta. Ako rin gamiton ang moment para magpasalamat sa mga tunay ug nagasuporta sa among mga kalaki diring dapita no. From 0 followers to 113k followers and counting. Wow! Dako kay kog pasalamat sa pagpabiling tunay ani atong kapulungan. Ug labaw sa tanan atong labang makagagahom mga gitagaan na butang talent nga ma-share ug ma-inspire mo sa among pamilya. Mo nang daghang salamat kaninyong tanan. Tuara gapalaway na sa dang bayot. Wa na kirig-kirig paksit bilbil na sad. Lord God, thank you for all the good that you given to us. Thank you for this food in our table and give us nourishment and good health. Tuara, time na para mutukob dahil unsa pa may dugayan. Gahulat ra ko sa imong signal yets. Gura banati dra pag countdown na. 1 2 3. Kalamel! Cheat day sa day taro no kay Sunday man. Saba diya, gasige ra ka cheat day dira. Kabalo mo nga nung wala ang custom number 2 ning kaon. Oh no! Aray. Oh no! Sunbaiting oh. Mura yo correct. Say hi guys. Guba ang diet. Mana busog ng kanding. Hi, walay makalupig sa mga moment like this. Sunday is the best. Salamat Ginoo. Unya nahuman naman ang tanan ug hamal dayon syempre dili man na pwede walay dessert. Murang giandam na po dayon amo ang pangmalakas ang chocolate pondo. Ang gikanta ni Hans ug Ana ba sa Frozen nga And maybe it's the party talking or the chocolate fondue, but with you, Oh no! love is an open door. Ibap ni guys dili ni Alfredo amo ra ning gihimog sudlanan. Pero ibap ni.
Ang katong gusto mamalit ani, ang link nasa comment section. Dili ra ni pang pamilya, pang sports pa, maong unsa pa man inyong gihulat, palit na mo. Gasigi ra kag promote yet, wala ra pa kay bahin. Wala ko'y paki, ang importante malingaw pod ang kinsa manggali ang makasundo gani. Kana akong ganahan mo yet. Wow. Dayon kanilang sa akong trainee ang mo take over. Dahil ikaw ni bahala signal dira. Sige, fire. 1, 2, 3. Kalam na! Wala gyud yes, di gyud malimod aron liwatam gyud kayo, mura man pug mga little kandings. Kalam na! Si Pata man gyud ana imong custom number 2, yes. Buyag. O, tanawan ninyo unsa kagay golo. It's okay na lang. She was so bad. Tanawan ang kagara-gara, gigukod lagi, gihubag-hubaga na noon, panabangi. Oh no! Pagpa-egg hunt nila guys. Kaning isa ka itlog tag $5 ni. So naslay $20 ug makita nila ning upat. Wow. Wala ra ko nagpa-egghant og daghan kay humana na sila egghant sa ilang eskwelahan. Daghan kay gidala nga mga chocolate o candy, di ra ba muundang og ket-ket og dili mahurot. Panabangi. Mapagaw na lang tag kinasaba mo, gipanglabay ra pud nako tong mga uban kay hazard pod matuk-ano niya mga bata, panabangi. Sakto, sakto. Na. So maura to lingaw og enjoy ang mga bata, maura na importante. Siyempre ang ginikanan pud. Og siyempre mag-amping mo mag-ampo mo kanunay dira. Love you all out. Yay! Open it time.